si Maranghilen eh. Study ka exam no. Bye, guwapa. Good luck sa exam sila. Dagsakit si Bunso. Tugnaw ko no. Huwag nalimtan. Imulong. Hi, good morning. Mayong buntag sa tanan. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Dala po ko sang serbisyo. Alang Webes, Pizza 19 sa September. Salamat Lord. Salamat. Kamang tagay po ko sa do. Dala ko sa ahang serbisyo lagi. Mao naman yung serbisyo mabuntag sa do. Nanglakaw na mga estudyante. Ako na may tikaw-tikaw, mangilis day ko rin og mga hapin sa bedsheet o sa punda. Basta, Webes, mo din yung servisyo. Mga lili ko og mga hapin. Hanan din yung schedule ni kada Webes, mauwan man og di. Basta hanan din yung schedule din pagpang ilis og gamit sa mga bata. Kay gapon, namang ipaglawan na gapon ng ilang mga tuwalya. Sakto po naman, nagamit na po nila kay ibang good po angay og kanang idugay-dugay kay makakuha na bitaw kas panimaho. Manang kada semana dyan mag-ilis. Bisan pag di lang ko maagad og kanang handaran ko sa nga nang mga trabaho ta kay bonus sa atong trabaho sa itong makita nga angay trabahoon. Kaya naniguang naman tagtrabaho, nakibawal sa itong makita, nga angay nga lihok, hindi na angay, tinatangay magpa mandar-mandar. Tawjo, bitaw, tiguang na gutag palarbaho. Kumusta namang tanan, diha sa Valencia. Alright. Morning. Sa katuling ng utana nga, lazo na ba kong nihanggi, trabahoan, lazo na ba kong isang basak unak. Dauran ni, naranis nagblaran, bandili na sa Kurelya tong bayasang anak. Kakita nga nakapirmi gili-ili sa ahangkuan. Daura. Kamusta din ko sa uptown nila Rosemary o ni Ma'am Gaga ang nasa Hall of Justice. Morning Ma'am. Amping kanunay. Kamusta na? Ibuok kalibutan. O sama kay sunan diha sa Cebu. Wala may bagyo. Ada po ko dari. Hinapadon sa ninghang bangkoon sa ninghang buhok. Hindi masabod. Sugod na ta. Sugod na tagsayaw. Huwag kanta. Ito. Karon di ay kay human maglakaw ng mga eskwela. Haluan din ang kwarto gamay. Gamay ng ilang kwarto. Kaya mangilis ko rin ang legit. Mangilis ko rin hapin sa ilang mga pulda. Walang kuan. Legit. Basta aglaw nga kuan, Webes. Muna din ang kuan, kanang tawagan na.
mga pin sa ulan. Labong lamdag na. Malabahan na. Kumusta namang tanan? Morning. Lakat sa panahon karon diri sa taghap. Morning, ma'am. Kuan, Vilma Makabalo. Morning. Ay, nandito naman. Nanis lagi ko sa pinsa kuan. Patulis mga bata. Gapon, ang panglaban gapon ang mga tuwalya. Kawan ang panglaban ng mga habo o hapin. Mga udahan. Itong serbisyo sampai kinabuhi. Uban. Muli ang serbisyo. Malili ko bedsheet. Manong pangalili, mang laba. Mangilis ko rundaan kaya sa panghapon ikaw ito na lang itong mga bata ito sa daan mangilis ko daan rundaan kaya nagabot ito sa esplahan manungod sila mag-aircon man na sila ilang kay esplahan aircon man yan sabay aircon po sila muna nandiyan damdaan ilang kapin. Uwi na sila maniod to. Magpaniod to. Di na sila manawag. Di na sila manawag hinoon. Dapat na sa oras si Tiri padaan para sila mga bata, mga halaga ni Tiri. Kaya mas ayra may halaga sa una. Kumpleto hundaan ilang daanan. Ang ganang man naman kung pangalili sa bitchin. May bimidya pa man. Kasang yung kusuhan. Ang maaga. Bitchin ko. Bitchin sa silong sa taas. Ito pa din mga mano. Nagkuha na po ko. Ito na po para kanito.
sa panimalay. Anay! Kaya. A few moments later. Sakto jud nanawag inahan anak-anak ako ka ng mga bata. Kapag paglunod na sa repolyo. Ana. Na din nag mga estudyante. Perfect din sila siguro silang exam. Kaya ito ganay. Saya ra kay 3 wala to na mata. Alas 4 pakapin. Oh, napay mangga. Ha? Mo lagi ani ba? Ato man to sila pagtambayan, duyan man na. Kasi duyan lang. Atong Nanukan? O mo kita paglabay? makita ka. Nakita. O satan sa tunaw. Papa, dito sila na ulit pa nito. Opa. Papa manggol kay pagtawag si mga ipakuha na mo may pagbutang ng repolyo. Ano naman yung papa? Pa! Makauna. Saan nyo? Kasi pagwapa ni mo lang. Yung kay Francis pa, ha? Kasi pagwapa ni mo. Natural. Natural. Kuya Francis pa. Kung siya mag-lipstick, blush, concealer. Kuya Francis pa. Mag-eyelashes pa ka ba? Ang gwapa mo na sila. Basta baga nag-makeup. Manilahan. Natural naman na siya. Natural na bito na. Magali. Amat pagka din. Ano mga kulot ban mo? Mama. Ako akay. Papa nakasuwag pa street din no? Papa? Bawalan ko. Kay bata pa man. Diyan ka mag-street o kuha na. Mag-18. Ikaw lang? Pa-street na ka, pa? Ibay na na eh? Happy lang duha? Sana all. Ikaw? Okay mo kuya, be? Sana all libreng ice cream. Diyan, kutsara ni Diyan. Dahil kayo. Ayaw na. Ha? Kasi gusto niyo mong flavor ka ni. Obe. Kisang paborito tayo mga ate. Ha? Mga tera. Ayan, ito paborito na panig sa pa. Ay. Oh, gahi. Naglisod si Diden kay gahi. Ice cream nga bato. Sila. Favorite ni Zidane. Ano na din? Chocolate. Lucky Roll. Anong pikas? Obe. Obe. Pero, naglisod ka kay gahi. Mama akong kamag. Lagi ko bawan kay gahi ag ice cream. Karong bawal. Kita. Hindi ko balan. Tere, dia lagi mga laga, ter. Daga na. Terebers. Yan na si Zidane. Naglisod og kuhag ice cream kay murag bato. Ice cream nga may ice cream murag bato.